0917-795-6960. Ingon nila nga ang SDA offshoot sa Jehovah's Witnesses dili igsoon. Actually, ang Jehovah's Witnesses nga mga kaliwat ni siya mga Millie Rights Movement. Ang Seventh-day Adventist na kaliwat sa Millie Rights Movement. Adunay tulo ka dagkong grupo sa Millie Rights Movement. Human sila na disturbo nga wala makabalik ang Ginoo sa dihang ilang gideklarar 1844 October 22 mabalik ang Dios. Wala pay Seventh-day Adventist niyan panahon na, wala pay Jehovah's Witnesses. Ang nadia igsuon Baptist, William Miller is a Baptist. Nadia igsuon ang gitawag Methodist, Ellen White is a Methodist. Na daghang mga pagtulunan dia igsuon. Human sila na disturbo, tulo ka dagkong grupo na gitawag Christian Advent Church igsuon nga sa gitawag natog Seventh-day Adventist gikan ang mga Seventh-day Adventist, no? Pero dili Seventh-day Adventist ang gingalan anang panahon na. O gadunay First-day Adventist. Now, gikan ining tulo igsuon misulod ang gitawag nato Jehovah's Witnesses dinhi na nigawa sa mga around more or less 1873 sa diha nga misulod si gitawag Charles Taze Russell, no, sa iyang mensahe. Pero dili siya gikan sa Seventh-day Adventist. Dili siya offshoot sa Seventh-day Adventist. Pero ang mga kaliwatan nga nagtuon sa balang kasulatan apil si Taze Russell nga iyang mga kauban lang gikan sa Millie Rights Movement. Boy, no, nakabsan na magita sa atong panahon mga pinangga nato, mga kahigalaan sa kahanginan. Dako gyud kay nga akong pagpasalamat sa inyong suporta. Ang ako lang hangyo nga kining naa dinhi sa broadcast i-share lang ninyo sa uban, mulukop kini sa tibuok nga kalibutan.